Mga kaigsuunan diha kang Kristo. Adunay daghang mga tawo nga nag-angkon nga sila nagtuo sa Dios, apan daghan kanila ang wala makabati sa gugma sa Dios ug walay kasiguraduhan sa kaluwasan. Sa diha nga pangutan-on sila, kinsa ang Dios nga imong gituuhan. Daghan nga mga tawo ang dili kampante nga motubag. Ang usa ka bata kinahanglan nga masayod mahitungod sa iyang amahan. Kinahanglan nga mahimo niya nga makigsulti sa iyang amahan ug makigsalo sa iyang gugma kaniya. Samtang nagapangangkon nga kamo usa ka anak sa Dios, kung kamo wala masayod mahitungod sa Dios nga amahan ug sa pagigambitay uban kaniya, kinilisod nga makabaton sa kasiguraduhan sa kaluwasan ug magkinabuhi sa usa ka kinabuhi diha kang Kristo nga puno sa Espiritu Santo. Ang mensahe sa krus nga giwali sa Domingo sa buntag nga serbisyo, klaro nga nagtudlo kaninyo mahitungod sa Dios nga amahan ug sa iyang probidensya alang kanato. Manghinaot ko nga mahibaluan ninyo kung unsa nga klase ang Dios nga amahan pinaagi sa karon nga mensahe. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo mahimong mga anak sa Dios nga makahimo sa pagdaig sa himaya sa Dios gikan sa kahiladman sa inyong kasing-kasing ug sa pagpakigbahin sa gugma diha kaniya nga nahibalo sa iyang kasing-kasing ug kabubuton. Mga kaigsuunan diha kang Kristo, mao kani ang ikaduhang yugto sa sesyon sa mensahe sa krus nga magpadayon gikan sa kinalasan nga sesyon. Misgud ako kaninyo kinsa bagyod ang Dios. Sa miagi nga sesyon miingon ko ninyo nga ang Dios mao ang usa ka bugtong magbubuhat sa tanang butang. Mingsulti ko ninyo sa ebidensya nga ang magbubuhat, klaro nga makita diha sa iyang mga binuhat ug sa iyang gamhanang mga buhat nga dili mahimo sa mga tawo. Karon, niining ikaduha nga mensahe nga atong maila ang Dios nga mao ako man ang mao ako, or I am who I am. Sa dihang nakadungog sila nga gibuhat sa Dios ang universo ug ang tanan nga mga butang nga anaa niini, adunay mga pipila ka mga tawo ang mangutana. Kinsay naghimo sa Dios nga magbubuhat? Unsa nakadugay ning lungtad ang Dios ug unsa pay anaa kaniadto sa dihang wala pa siya mabuhat? Mahitungod niini, sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 14 kay nag-ingon, ang Dios miingon kang Moses, ako man ang mao ako, walay nagpakatawo sa Dios o nagbuhat kaniya. Ang Dios anaa na bisan pa sa wala pa ang kahangturan nga dili matugkad sa mga tawo ug anaa sa tibuok kahangturan. Apan ang kasinatian ug kahibalo sa mga tawo anaa ay sinugdanan ug katapusan sa tanang butang. Pananglitan, ang mga tawo ug mga hayop adunay sinugdanan ug katapusan. Sila magsugod pinaagi sa pagpakatawo niini nga kalibutan ug sa ang katapusan sa diha nga sila mamatay og mibiya niini. Bisan sa usa ka karaang antik anaa gayo sinugdanan nga diha nga kini gihimo. Ang tanan nga kasaysayan nga impormasyon anaa ay sinugdanan ug katapusan usab. Mao nga, ang mga tawo makahuna-huna kung ang unsang paagi nga nabuhat ang Dios, nga makahuna-huna nga ang Dios anaa po'y siguro'y sinugdanan. Apan kung makahuna-huna ka mula po sa limitasyon sa tawhanong hunahuna, kinilain hinuon sa bugos nga binuhat. Ang Dios nga magbubuhat nga adunay klase sa sinugdanan. Kung ang Dios nabuhat sa usa ka punto nga panahon, siguro anaa pay nag-una ni ana. Kini nagpasabot nga anaa gayoy naghimo sa Dios o ang Dios mismo kay dili usa ka bugos nga binuhat. Busa, kung ang Dios mao ang bugos ug himpit nga Dios, klaro kaayo nga siya walay sinugdanan ug katapusan. Ug siya naglungtad siguro sa iyang kaugalingon nga mao ang sinugdanan. Mga kaigsuonan, unsa nga klase ang porma sa Dios sa wala pa ang sinugdanan sa panahon ug sa unsang paagi siya ning lungtad? Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1 kay nag-ingon, sa sinugdanan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Sa karon nga teksto, ang sinugdanan nagpasabot ngadto sa panahon sa dihang ang Dios inusara nga naglungtad sa wala pa mabuhat ang tanan. Kini sa wala pa ang kahangturan sa tawo, isip mga binuhat lamang dili masabtan sa ilang limitado nga kasinatian ug kahibalo. Kini nahisulat nga ang pulong mao ang Dios. Kini bahin sa Dios nga naglungtad sa wala pa ang sinugdanan. Ang Dios walay bisan unsa nga porma apan nagalungtad isip pulong mismo ug mao kini ang tingog. Usab sa unang Juan Kapitulo 1 bersikulo 5 kay nag-ingon, ang gipahibalo nga among nadungugikan kaniya ug karon among ginamantala kaninyo mao kini nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Dinhi ang kahayag ug kangitngit ana espiritual nga mga pasabot. Sa usa ka bahin, ang kangitngit nagpasabot sa tanan nga mga butang nga dili ka matuuran sama sa pagkadili matarong, masinupakon, mga sala ug dautan. Sa laing bahin, ang kahayag nagpasabot sa tanan nga mga butang nga iya sa kamatuuran sama sa gugma, pagkamaayo ug pagkamatarong. Diha sa kahayag walay sala o dautan. Ang Dios dili lamang espirituhanon nga kahayag apan nagalungtad usab nga kahayag sa realidad. Ang Dios mao ang pulo nga nagluntad diha sa dagway nga dili mahanduraw ang kanindot.
ug misteryosong kahayag uban sa usa ka maanindot nga tingog gikan sa sulod. Siya nagalungtad sa usa ka tin-aw ug masihag or transparent, matamis ug humok apan gamhanan nga tingog nga makagting ang tibuok universo sa usa ka hilabihan nga matahom nga kahayag nga dili matungkad sa mga tawo. Ingon sa usa ka kahayag ug tingog sa usa ka punto ang Dios nagbuhat sa mga tawo para maanaan niya ug ma-share niya ang iyang gugma. Aron matuman ang iyang plano alang sa mga tawo, una sa tanan iyang gibahin ang iyang kaugalingon diha sa Trinidad. Gikan sa Dios nga Amahan na bahin gikan kiniya ang anak nga si Jesus nga sa ulahi nahimong manluluwa sa katawan ug ang Espiritu Santo nga mao ang magtatabang. Ang tulo ka mga entidad minglungtad isip laylahi nga mga binuhat apan ang ilang gigikanan parehas ra. Mao nga kitang moingon Dios nga Trinidad. Sa diha nga ang Trinidad na bahin gikan sa Dios nga Amahan, siya mikuha og usa ka porma. Sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 26 nagpatin-aw mahitungod ni ana nga porma. Kini nagingon, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. Sa ato pa ang Dios Trinidad nagbuhat sa mga tawo sa iyang kaugalingong dagway. Syempre, ang dagway kay dili lamang sa gawas nga panagway, apan sa kasing-kasing usab sa Dios. Apan sukad sa pagkalaglag ni Adan, ang kasing-kasing sa tawo dili nasama sa kasing-kasing sa Dios, ug ang mga tawo nahilayo gikan sa Dios. Mupasabot ra ko niini unya sa mas detalye. Mga kaigsunan diha kang Kristo, dili sama sa mga tawo nga mga binuhat ang Dios mao ako man ang mao ako. Siya anaa na sa wala pa ang kahangturan ug magpadayon nga anaa lapaw pa sa kahangturan. Ang Dios nga mao ang ako man ang mao ako, mao lamang ang tinuod ug hingpit nga Dios. Siya lamang ang atong pagasimbahon ug higugmaon. Ang ubang mga tawo wala mahibalo niini ug nagasimba sa mga Dios-Diosan nga gihimo sa mga tawo. Ila kining giporma gikan sa metal, kahoy o bato ug unya sila muyukbo sa tubangan niini. Kung ang inyong mga anak dili makaila kaninyo apan motawag sa ubang mga tawo nga mama ug papa, unsa gayud kamo kamasulubon. Sa samang paagi sa diha nga ang mga tawo dili mangita sa Dios nga mao ang ilang magbubuhat apan nagasimba sa mga Dios-Diosan nga gihimo sa mga tawo, dili pud ba magsubo o masakitan ang maatong Dios? Busa ang Dios nagadumot sa Dios-Diosan nga pagsimba. Sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 5 kay nagingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga nililok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa taas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila, ni magalagad kanila. Kay ako si Jehovah nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat nga kaliwatan, sa mga nagadumot kanako. Ang Dios lamang anaa na pinaagi sa iyang kaugalingon, mao ang matuod nga Dios ug kinahanglan nga siya lamang ang atong pagasimbahon. Dinhi atong paghinumduman ang usa ka butang. Kini mao ang usa ka kamatuoran nga dili mahimo nga ang bisan kinsa mahimong usa ka giginikanan ni Jesus. Gakinsa miani sa yuta isip manuluwas, tungod kay ang iyang gigikanan kay sama sa Dios nga magbubuhat. Syempre aron si Jesus nga makaani sa yuta diha sa unod, siya natawo sa lawas ni Birhen Maria. Apan sa giingon sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 18, ug ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kasulunod pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa siya hingkaplagan nga mga magsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Siya wala mataw sa kombinasyon sa usa ka sperm sa usa ka amahan ug sa usa ka itlog sa usa ka inahan sama sa tanan nga mga tawo. Apan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang Birhen Maria maoy ka instrument lamang sa pagdala sa magluluwas ug ang Dios gigamit ang iyang lawas sa kadali. Busa atong makita nga si Jesus wala gayud mitawag kang Birhen Maria nga inahan. Hinuon kanunay siya nga magtawag niya nga babayi. Kini tungod kay ang usa ka tawo nga usa lamang ka binuhat dili mahimo nga mainahan sa Dios nga magbubuhat. Ang ubang mga tao nagasimba sa Birhen nga Maria sama sa ilang pagsimba sa Dios. Apan ang Dios lamang nga mao ang Trinidad ang mahimong punto sa pagsimba. Manghinaot ko nga kamo mosimba lamang og mohatag og himaya ngadto sa Dios nga mao ang ako man nga mao ako. Mga higala, ikatulo ang Dios mao ang nahibalo sa tanan o gamhanan sa tanan. O God is the omniscient and omnipotent. Ang tanan nga nakahibalo ug ang tanan nga gamhanan nga Dios. Sa Biblia adunay daghan nga mga na-record mahitungod sa mga tawo nga nakasinati sa hugot nga pagtuo sa gahom sa Dios. Ang mapula nga dagat na bahin ug ang adlaw ug ang bulan mihunong pinaagi sa gahom sa Dios. Ang kalayo nga minaog gikan sa langit ug misugod sa pag-ulan human sa grabe nga kauga sa tulo ug tunga ka tuig. Si Jesus kansang gagikan mao ang Jesus
ang Dios mismo. Nagapakita sa grabe nga mga buhat sa Dios nga makagahom sa tanan. Iyang napabuhi ang mga patay og naayo ang mga sakit ug kaluyahon. Gipahunong niya ang mga hangin ug ang dagat ug milakaw sa ibabaw sa tubig. Bisan human sa pagkabanhaw ug pagkayab ni Jesus, ang gahom sa Dios nagpadayag pinaagi sa mga apostoles, ilabi na sa kaso ni Pedro. Gidala sa mga tao ang mga masakiton ngadto kaniya og naglaom nga bisan malabyan sa iyang anino ang mga tao nga masakiton. Sa kaso ni Apostol Pablo ang mga panyo ug mga tapis nga bisan gidala gikan sa iyang lawas ngadto sa mga masakiton ug ang mga sakit mibiya kanila ug ang mga dautan nga mga espiritu mibiya. Ang gahom niini nga mga apostoles grabe kaayo nga ang mga buhat sa Dios nahitabo bisan pinaagi sa ilang mga anino ug mga panyo. Ug ang Hebreoanon kapitulo 13 bersikulo 8 kay nag-ingon, si Jesucristo mao sa gihapon kagahapon ug karon ug hangtod sa kahangturan. Sa giingon ang gahom sa Dios nga nagpadayag pinaagi kang Jesucristo dili lamang mahitabo niana nga panahon apan kini mahimo nga mapadayag bisan karon. Kini nga gamhanang mga buhat kanunay nga nagpakita diri sa simbahan sukad sa pagkatukod niini. Matag simana makadawat ta og mga pagpamatuod or testimonya sa pag-ayo sa walay kaayuhan nga sakit gikan sa tibuok kalibutan. Dugang pa ang mga tawo nakasinati sa katingalahan nga mga buhat sa Dios bisan sa wala pa sila makadawat sa akong mga pag-ampo sa personal apan sa internet lamang o sa TV screen. Daghang mga magtiayon nga dili makanak sa dugay nga mga tuig sa kaminyoon apan napanalanginan sila nga maanaay anak human sa pagdawat sa pagampo. Kadtong anaa sa uban nga mga nasod nagpadala sa ilang mga pagampo ug mga litrato pinaagi sa fax or email. Sa diha nga ako nagampo sa pagpatong sa akong mga kamot sa mga litrato, ang gahom sa Dios nagpadayag sa paglapaw sa panahon ug sa lugar. Lakip na nila ang usa ka Pakistani nga babayi nga si Sencha Kamatyunon nga nasa sakit nga gitawag nga celiac. Nagluya og wala nagyud siya kusog aron siya operahan ug ang mga doktor na wagtangan na og paglaom. Apan ang iyang mga magulang nga igsuon nga babaye anaa didto sa Korea ni adtong panahon na gidala ang picture ni Cynthia diri kanako ug nakadawat sa akong pagampo. Gikan sa gayon nga nagampo ko didto sa litrato, si Cynthia misugod na og kaulian sa iyang panglawas ug sa wala madugay siya nakagawas na gikan sa ospital. Sa diha nga nagpahigayon og revival meeting o krusada, dili ko makaampo sa personal sa tanang mga tawo. Mao nga magampo ko lang alang sa tanan gikan sa pulpito. Pinaagi sa pagampo dili maihap nga mga tawo ang nangaayo dayon og naghimaya sa Dios. Sa pero nga krusada ni adtong Disyembre 2004, usa ka 21 ka tuig ang panuigon nga batan-ong lalaki nga si Emmanuel Mora naayo sa AIDS. Human na diagnose si Emmanuel sa AIDS, siya nawad-an sa tanan nga paglaom sa kinabuhi ug nagpuyo sa grabe nga kasakit. Sa iyang nindot nga kabaton-unon, siya nagulat lamang sa kamatayon. Unya siya nakadungog sa balita mahitungod sa pero nga krusada ug mitambong uban sa iyang apuhan nga babayi nga anaay cancer sa matris. Sa unang adlaw sa krusada sa diha nga si Emmanuel nakakita sa dili maihap nga mga tawo nga naayo og naghatag sa mga pagpamatuod or testimonya, humanan makadawat sa pagampo, siya usab nakaangkon og pagtuo nga ang Dios mao ang makagahom sa tanan. Sa sunod nga adlaw siya miadto sa banyo or kasilyas samtang siya naminaw sa mensahe. Iyang nakita ang kamatuoran sa buhat sa Dios. Siya adunay kanunay nga diarrhea, apan siya anay normal na nga kalihukan sa tinai alang sa unang higayon sa duha ka bulan. Unya, siya gitistingan usab sa gidaghanon sa iyang mga selula sa immunidad na ulian na sa normal nga level. Ang iyang apuhan nga babay nga anaay vaginal bleeding kaniadto apan gikan sa ikatulong nga adlaw sa krusada ang iyang pagdugo-dugo ning hunong. Sila nakadawat lamang sa pagampo gikan sa pulpito sama usab sa ubang mga katawhan. Apan pinaagi lamang sa pagdawat ni ana nga pagampo ang gahom sa makagahom nga tanan nga Dios didto nila ug ang AIDS ug ang uterine cancer naayo diha-diha dayon. Dugang pa, daghang mga tawo ang dili makatambong sa nahimutangan sa krusada sa personal. Naayo usab samtang nagtan-aw sa mga krusada sa internet ug pinaagi sa satellite TV sa publiko nga mga TV nga gisibya og cable TV. Mao nga kita makadawat sa mga pagpamatuod gikan sa tibuok kanasuran pinaagi sa fax ug email human sa matag krusada. Mga kaigsunan diha ni Kristo, ang gahom sa makagahom sa tanan nga Dios mipakita dili lamang pinaagi sa pag-ayo sa mga buhat. Sa diha nga kita nangayo ubanan sa pagtuo, kita makakita sa mga katingalahan. Ang katingalahan nga mokontrolal og mousab sa mga panahon ug mga kahimtang sa kalangitan. Ang atong mga miyembro sa simbahan nakasaksi sa daghang mga higayon sa pagkontrola sa Dios. Sa panahon sa diha nga kita adunay kalihukan sa gawas lakip na ang summer retreat.
Pinaagi sa kinasingkasing nga pagampo ang grabe kaayo nga ulan mihunong dayon ug ang usa ka kalihukan sa gawas. Ang pagampo nagdala og mga panganod gikan sa upat ka kiliran aron babagan ang makasunog nga kahayag sa adlaw. Kita nakasinati og mga katingalahan sa krusada usab. Pananglitan, sa Pilipinas nga krusada niadtong 2001, tingulan to nga mga panahon didto. Base sa weather forecast, duha ka bagyo ang moanhi sa nahimutangan sa atong krusada. Ang lokal nga mga tawo nabalaka sa pagdan-aw sa mga kusog nga mga hangin sa niining duha ka bagyo. Apan sa wala pang krusada ako naghatag og maisog nga pamahayag diha sa press conference. Ako miingon, ang mga bagyo mo palayo og mawala, mga kini dili makaapekto sa atong krusada. Pinaagi sa pagsugid sa pagtuo ang usa ka bagyo nawala sa wala pa kini moabot sa Pilipinas ug ang usa ka bagyo migtimpas og laing dalan. Kita adunay tin-aw nga panahon sa niadto nga krusada ug ang mga lokal nga mga tawo miingon nga kini usa ka milagro. Mga kaigsunan, diha kang Kristo, sa uban pa niini anaa pay daghan nga mga ebidensya sa makagahom nga Dios nga dili nato mahisgot ang tanan niini nga bisan pa sa pipila ka mga adlaw. Dili nato maihap ang tanan nga mga milagro ug mga ilanan sa pagpangayo sa mga sakit ug mga kaluyahan ug mga panghitabo sa talagsaon nga gahom diha sa mga katingalahan sa panganod mga bituon ug mga balangaw. Manginaot ko nga ang tanan kaninyo ug sa tanan nga mga mananaway mutuo sa mga gahom sa tanan nga Dios. Unya inyo usab nga masinati ang iyang buhat nga mulapaw sa panahon ug sa lugar. Mga kaigsunan diha kang Kristo, ang Dios dili lamang ang makakagahom sa tanan apan usab nasayod usab sa tanan. Siya nasayod sa kasing-kasing sa tawo ug sa mga butang nga umaabot. Ang Dios nga nasayod sa tanan nga mga butang nagtugot sa iyang mga tawo nga makigsulti kaniya nga masayod mahitungod sa mga butang nga umaabot ug mga tagna o propesiya. Sa Amos Kapitulo 3, versikulo 7 kay nag-ingon, sa pagkamatuod ang Ginoong Jehova dili magbuhat sa bisan unsa. Gawas kung ang iyang tinago ipadayag niya ang iyang mga alagad ang mga manalagna. Sama sa giingon, adunay daghan nga mga tagna sa Biblia nga gipadayag ngadto sa mga propeta sa Dios. Adunay detalyado nga mga panagna mahitungod sa pag-ani sa manluluwas, ang kalaglagan ug pagtukod pag-usab sa Israel, ug ang kahimtang sa kalibutan sa panahon sa katapusan nga mga adlaw. Ang mga tagna sa Biblia natuman ingon sa gipahayag, ug adunay mga pipila ka mga butang nga natuman samtang kita moabanti ngadto sa katapusan. Bisan karon ang Dios nagtugot sa mga tawo nga makigsulti kaniya masayod mahitungod sa umaabot nga mga butang. Sa atong simbahan naghatag ko og daghan nga mga tagna nga gipadayag sa Dios. Pananglitan ni adtong 1987 ako gitagna nga ang kandidato nga si Tae Woo mao ang mapili nga presidente. Ug unya si Yang Sam Kim ug Dae Jong Kim ang mahimo nga mga presidente. Bisan sa mga kasamtangan nga presidente, ninghatag nako kaninyo sa pipila ka timailan. Akong gitagna ang pagdaog sa eleksyon ni Reagan sa US ug sa Prime Minister Thatcher sa UK. Ang Dios nagpahibaw kanako mahitungod sa kamatayon sa India nga babaye nga Prime Minister nga si Gandhi ug Chernenko, ang Secretary General ng ang kanhi Soviet Union. Baguhay lang sad, ang Dios usab nagpahibaw kanako mahitungod sa kamatayon sa usa ka leader sa Middle East nga gitago bisan sa iyang mga kaubanan. Ako nanagna mahitungod sa Kosovo sa 1999 ug sa unsang nahitabo nga insidente. Ako nagapanagna mahitungod sa presyo sa lana ug sa mga sitwasyon sa Middle East ug ang kalibutan mabahin ngadto sa tulo ka mga gamhanan lakip na ang US ug Europe. Ako usab gitagna ang Sunshine Policy kay mapakyas ug ang North Korea maabli og ang pultahan niini ug dayon masirado pag-usab. Gawas pa ni ana ang Dios naghatag kanako og daghan kaayo nga mga tagna ug ang matag usa kay nahitabo na sumala sa giingon. Mga igsuon diha kang Kristo, ang Dios nahibalo sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan nahibalo usab sa kasing-kasing ug sa kugmaon sa matag usa kaninyo. Manginaot ko nga inyong ihatag inyong kinabuhi ngadto sa mga kamot sa nahibalo sa tanan ug gamhanan sa tanan nga Dios. Unya ang Dios mugiya kaninyo sa dalan sa kauswagan lamang og sa mga panalangin. Panapos, mga kaigsunan diha kang Kristo ug sa mga tumatan-aw. Sa Juan Kapitulo 4 versikulo 48 kay nagingon ug si Jesus miingon kaniya, gawas kung makakita ka og mga timailhanan ug mga katingalahan, dili ka motuo. Bisan karon ang Dios mingpakita sa daghan nga mga matang sa mga buhat nga sama sa mga ilhanan ug mga katingalahan ug mga panagna sa mga butang nga dili mahimo sa tawo. Pinaagi niini bisan ang mga tawo nga wala motuo makahimo sa pag-ila sa Dios. Kadtong may pagtuo na mahimong adunay mas dako pa nga pagtuo. Sa diha nga nagpahigayon ako og krusada, ang
Ang pagpadayag sa gahom sa Dios mao ang rason sa dili maihap nga mga kalag nga mingdawat sa Ginoo maluwas. Pinaagi lang sa 20 kapin minutos nga wali ug sa mga pag-ampo sa pipila lang ka mga minuto, daghan nga mga tawo ang nangaayo og nagpamatuod. Gatusan og libuhan ka mga tawo ang nimpuno sa stage aron sa pagpamatuod. Unya dili lamang sa mga tawo nga nakakita niini sa gihimutangan, apan usab sa mga tawo nga nagtan-aw sa mga internet ug satellite TV nga mingila sa Dios nga buhi. Bisan tuod ang mga relihiyon, kultura, sinultihan ug mga kalahi, kaliwatan nga mga lain-lain, ilang giabli ang ilang mga kasing-kasing ug mingdawat sa Ginoo sa tubangan sa gahom sa Dios. Kung aduna pa kaninyo ang dili motuo sa Dios, mingawhag ako kaninyo nga motuo diha kaniya sa niini nga higayon. Ug naglaom ko nga inyong masinati usab ang gahom sa makakagahom sa tanan nga Dios diha sa inyong kinabuhi. Manghinaot ko nga bisan pa sa mga tawo nga adunay nay pagtuo nga makabaton pa sa mas lig-on nga pagtuo ug mahimamat ug masinati ang Dios sa adlaw-adlaw. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga inyong mahimaya ang Dios ug magadala og daghang mga kalag ngadto sa dalan sa kaluwasan uban sa iyang pagpamatuod. Amen.